Dihay usa ka maalamon nga tigulang sa bukid nga gisulayan sa usa ka batan-on ng iyang kaalam ug buot ning pakyason. Gituyo pag-agto sa batan-on ang tigulang didto sa bukid uban ang iyang mga barkada ug dala ang gamay nga langgam. Sa dihang nag-atubang na sila sa tigulang, gigunitan niya pagmaayo ang langgam ug gitaguan sa iyang likod ug iyang giingnan ang tigulang. Kung tinuod ka nga maalamon, tagnaa ang kahimtang sa langgam nga naa sa akong likod, kung buhi ba ni o patay. Og nitubag ang tigulang, anak, kung moingon ko sa imo nga buhi ang langgam, imong kumuton pagmaayo ang imong mga kamot, adi sir ipakita sa ako ang langgam nga patay na. Pero moingon pud ko sa imo nga patay ang langgam, imong ablihan ang imong mga kamot ug mulupad ni ti mailhan nga buhi ang langgam ug nasayop ko. You see, naa sa imong mga kamot ang mamahimong kahimtang sa kinabuhi sa langgam nga imong gigunitan. Kung mag-agad ka sa akong isulti, posible nga dili ikaayo sa imong gigunitan ang mamahimong resulta. Mao na siya mga amigag, mga amigo, nga kung nabuhi pa ka nga kanunay mag-agad sa isulti sa ubang tao, ipagunit na sa Ginoo ang imong kinabuhi. Kay siya lamang ang Ginoo nga nagunit sa atong kinabuhi nga dili mag-agad sa kung unsay isulti sa ubang tao, adi sir ihatag sa imo ang para sa imuha. Matinud-anon siya nga Ginoo bisan dili kasama ka matinud-anon sa iya. Sa dihang niingon siya nga, don't be afraid for I am with you, don't be discouraged for I am your God. I will hold you up with my righteous hand. Iya gid ning gibuhat gikan kaniadto hangtod karon ug sa umaabot. Maong mga amigag, mga amigo, ayaw kalimot nga sa kinabuhi, kinahanglan magpadayon ug maglig-on kay mag-celebrate patapuhon.